adlaw. Welcome sa akong channel. So karong adlaw maghimo ko og initial estimate kung pila ang magasto or magkano yung gagastusin natin sa pagpapagawa ng septic tank. Kasi importante naman talaga yan. Yan ang pinaka-importante sa isang bahay. Kahit hindi masyadong maganda yung bahay mo, basta may septic tank ka, may sarili kang CR, okay na yun. So para sa gusto malaman kung magkano ang magagastos sa pagpapagawa ng septic tank, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-estimate o ilan ang budget na dapat kailangan para magpagawa ng septic tank. Ngayon, sa mga sukat na ating septic tank, kailangan may commercial kasi na septic tank. Ngayon may yung pang pamilya lang, pang sariling bahay lang. So depende yan sa laki. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano pag-estimate sa septic tank para mapaglaanan ng budget kung magkano ang gagastusin mo. Ngayon kung gusto mong malaman, ituturo ko sa inyo kung magkano ang magagastos mo sa pagpapagawa mo ng septic tank. So, konti lang magagastos mo nito. Papakita ko sa iyo yung estimate. Okay, mauna ni siya. Ang septic tank nga imong gusto tukuron, halimbawa kung ang iyang sukod 2 meters paana dire, unya 1.5 kalapad, unya ang iyang kalawmon 1.8, so more or less mga 6 cubic siya kapen. Ang excavation ani, budget nimo sa pagkalot ani ginakalubong man ang septic tank. So dili mawala sa 3,000 hangtod 3,500 ang excavation pagkalot. Karon sa 2 by 1.5 by 1.8 kalawom nga septic tank, so mugastos ka ani sa kung sa bakal 25 to hangtod 30 length nga 10 mm. 10 mm ni siya nga 25 to hangtod 30 length nga 10 mm. Dala na ni siya wall footing niya or sukalo o vertical nga mga abang, pati sa slab apil na ning 30 ka length nga 10 mm. So kung imo ni siyang totalon sa tag 180 ang buok, price ni siya dinhi sa Davao. So 5,400 na ang imong magasto sa bakal. Sa 2 by 1.5 by 180 ni siya nga septic tank. Karon ang hollow block ani or CHB, mukaon ni mo hurot ni siya og 230 pieces. Sa tag 9 ang buok, so mo ni siya 2,070. Ang cement ani 30 hangtod 35 bags. Dala na siya wall footing, piling og concrete slab niya sa top. Unya kining balas or korsan gyud imong gamiton ani kay ang inayag aning korsan nimo mo ipamplaster nimo sa sulod. Unya ang katong nilabay niya nga mga graba mo i-mix nimo para sa buhos sa top para makatipid ka gamay. So ang balas niya nasa 2.5 hangtod 3 cubic para mahumaning septic nga 2 by 1.5 ug 180 kalawom. So kanang 3 cubic tag 600 ang balas, so 1.8. So ang total tanan sa imong septic nga magastos 15,570. Og plus excavation nimo nga 3,000. So mahimo na siyang og plus labor nga 15,570 ang imong materials, plus nimo times 40% ang labor mo na siyang 6,228. Plus excavation nga 3,500 mo ni pagkalot, mahimo ni siyang 25,298 ang magastos nimo aning septic. I-plus pag yun nimo ang mga sanitary ani sila, mga tubo, mga 2 ka length og 3 ka wire man magamit nimo ani. So more or less mga 1,000 ang mga dugang nimo ani nga gastos para sa piping. So mga dili ni mawa sa mga 26,000 to 27,000 ang magastos nimo labor ug material na siya aning 2 meters
kataas ang kalapad niya 1.5 o 1.8 ka laom. Mao ni siya ang pang balay nga septic. Standard nga sukod ni siya sa pangkaugalingon nga septic. Karon atong tan-awon ang estimate nato sa atong pang commercial nga septic. Mao ni siya. Halimbawa, boarding house, daghang room. So mao ni siya ang pang boarding house nga septic. 3 meters kataas, 2 meters kalapad, 1.8 gyapon kalaom. So more or less nasa 12 cubic ni siya. So ang budget nimo ani sa excavation 5,000 hangtod 5,500 ang pagkalot ra. Karon ang bakal nimo nga magamit ani 10 mm 35 hangtod 40 ka length nga 10 mm. Dala na siya vertical wall footing o concrete slab niya nga steel nga pangmating. Karon kining 40 ka length times niya sa 180, tag 180 man ang buok din sa Davao, so 7,200. Kining CHB 320 pieces times 9, so 2,880. Ang simento nasa 40 hangtod 50 bags, dala na siya, plastering o wall footing, piling, tanan dala na siya diha. Pati concrete slab niya. Tag 210, so 10,500 ang simento. Ang balas niya nasa 4 hangtod 4.5 cubic. Sa tag 600 to 2,400. So materialis pa lang no mukhang tila na siya og 22,980. Na plus 40% nga labor, so mga 9,000 hangtod 10,000 ang labor ani. So mahimo na ni siyang kini kay excavation plus 5.5 excavation, mahimo na ang magastos nimo tanan sa pagpahimo nimo aning commercial nga septic nasa 37,480 na. Kani mo ni siyang materialis 22,980. I-plus nimo ning 9,000 sa labor, so mahimo na ni siyang 31. Plus kining 5.5 mahimo na ni siyang 37,480. Mo ni siya ang budget sa commercial nga septic. Inana lang kasayon ang pag-estimate sa septic, depende na siya sa kadakuon. So daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw, hinaot unta nga inyong nasabtan. O please subscribe, like and share. O ayaw kalimot pagpindot sa notification bell para updated mo sa susunod pa nako nga mga video. Daghan kayong salamat.